Brad, ah, asa may mas labing maayo kung mag-awit ta para sa Ginoo. Bay, ya, mas maayo no na. Iyan ang tuyok bro, oy. I-OBJ ko no, Brad. Uy ko sa libong mo, Diyos. Sa panahon nga gamiton mo ako, ikaw lamang ang Diyos, hinahanglan ko. Wala na, ngayon ako. Bay, ano mo bay? Uy, minute mo. Na ito yung dito galing. Ah, Ito ka maroon. ito maroon. Brad, kung mahimo, kung sa may imong problema, ato lang ng istoryahon, Brad. Kaya naay Ginoo nga makahatag og solusyon sa imong mga problema. Gusto rin nahitabo ninyo. Dili nimo ililong sa mga kasing-kasing kunya imo ding usuhan mo o galingon nga basta-basta lang nimo desisyonan imong kinabuhi kang Ginoo dili malipay